Kamayong buntagan ninyong tanan. Dayon ganin sa inyong durumanon ang dinig ng bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlong Lunes. Petsa 4 ning buwan sa Oktubre tuig 2021. Unang Lunes sa buwan sa Oktubre tuig 2021. Sa mga magsaulog sa ilang adlong natawahan karong adlawa, happy celebrations sa kaninyong tanan. Kini sa tinig 43 sa Jan Andro Tabugok maguban kita gikan na 5 hangtod na 6 karong buntag. O sa kapagtamiyaw sa atong mga kaigsunan karon nga nasa lain-lain mga dapit dinis probinsya sa Cotabato na gitna sa mga sigbit na itong mga probinsya o rehiyon na dinhi nga bahina sa Mindanao. O sa kamayang punta ganinyo ha, sa itong mga tenderos-tenderas, sa mga kaigsunan na ito karoon nga mga mamumo, mga mag-uuma, nga gitakdang musubidang nga nasa ilang mga kaumahan alang sa laing pag-ugmad na usab karoon. Pagbaring kamot alang sa ilang mga pamilya, happy harvest time day karoon sa itong mga kaigsunan karoon sa kahumayan. Happy celebration. So, dakong kalipay na ha, sa itong mga kaigsunan mag-uuma nga makakita na. Oo, aduna na ikitaan na maangkon. O gingon man, bunga usab ganangan na sa ilang sakripisyong paningkamot ngan ha sa ilang kabukiran. Aras, lukob kapupunan, 7 minutos na human milabay ang alas 5 sa bundag sa mga tudling sa atong mga taho karong buntag at ang ninyong mga detalye. Sa atong mga headlines sa karong bundag sa atong balitang lokal. Pipila ka mga incumbent officials sa dinis dakbayan sa Kinabaho nag-file na sa ilang COC ngadto sa COMELEC. Kinsa ka ka na, no? Atong sayrol na, unya sa atong pagpadayon. Samtang 3.3 million peso nga birthing center giturn over din sa may area sa Ilumabi sa dinis dakbayan sa Kinabawan. Samtang usa ka delivery rider patay sa pagpungusil din sa may munisipyo sa Pigit North Cotabato. Sa atong mga balitang nasudnon karong nga buntaga. Posibleng 2022 presidential bid ni Mayor Sara Duterte na miligro nga mubugnaw tungod sa nahitabong delaying tactics. Samtang antibodies kuno ni nga Pfizer vaccine mawala kuno human ang unom kabuwan. Na tangi gina ninyo mga detalye ining maong taho ha. Samtang sa atong balitang international karong buntag ha. Bagong prime minister sa Japan formal nang milingkod. Samtang Taiwan nagreklamo ang pagpalupad na pod nining China sa ilang mga eroplano dito sa teritoryo sa Taiwan. Awara ning nasura ni. Alas 5:08 na ang atong oras mga detalye. Unya human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Angat sa inyong orasan, 8 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga matutungan Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule o kadunay po nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa i-blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisa tiguwang na, kasi lang yapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roji Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang inantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kabubudan, 10 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag.
sa mga tudling sa atong balitang international karong buntaga. Oy, una day kamo bangon din ha. Pagpasalamat sa labang makagahom sa laing adlaw nga iyang gitagana kanimo. Pagbangon nimo inom dayon og kopiyaki. Alas 5 dias ang atong oras sa mga tudling sa atong tahong international. Milugwa karon sa usa ka pagtuon sa Stanford o Emory University dito sa US nga magwagtang kuno ang antibody sa kadaghanan sa mga nahatagan sa second dose sa COVID-19 vaccine sa Pfizer human ang unom hangtod 7 ka buwan. Tungod nini adunay posibilidad matud ba nga makalusot nga naslawas tawo ang bag-ong variant sa COVID-19. Ginasusi pa karon sa mga researcher ang blood samples sa gikan sa 46 ka mga himsog ng mga young o middle age ng mga adults nga nahatagan sa second dose sa Pfizer o nga nakakuha. Nga nakakuha sa COVID-19 vaccine sa Pfizer sa milabay nga unom ka buwan. Ana sa katunga na sa mga ana-ana sa katunga ang ginatunan karon sa nasambit nga pagtuon aron sab nga masuta kung unsa ka tinuod nga mawagtang gayod ang antibody sa Pfizer vaccine nga nasa usa ka lawas sa tawo o posible matud pa nga makalusot na unya ang mga COVID-19 na variant sama sa Delta, Beta o MU. Alas sa 5:12 ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dugang tudling sa atong mga tawo karong buntaga. Ni balik na sa normal ang panginabuhi sa mga Norwegian human nga giablihan na ang mga operasyon sa daghang mga gambalay ditong Dabita sama na lamang sa restaurants o mga bars. Sigon sa usa ka opisyal ditong Dabita nga halos normal na ang panginabuhi sa mga Norwegian na gikan na itong September 25 ning tuig kasamtangan subay sa gi-announce sa ilang prime minister. Aban na ning kasamtangan na ginatugtang dili na. Uy, ginatugtang dili na. Magsuol o boga face mask. Ang mga individual dito nga Dabita, aban adunas like kagawasan kuno galing, mas gusto nilang magsuol o bog face mask na nganha usaba sa mga pampublikong mga Dapit. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 5:13 ang atong oras sa laing bahin. Gibutya garon sa Taiwan. Ang gihimong pagpalupad sa China nga nasa ilang mga eroplanong panggubat ngadto sa Air Defense Identification Zone nga sakop sa Taiwan. Matod sa Ministry of National Defense sa Taiwan, duha ka adlaw nga magkasunod nga nagpaluwad og 39 ka mga eroplano ang China dito sa ilang lugar. Dugang pa sa report adunay duha ka mga batch nga nagpalupad o nilupad nga mga eroplano. Nga anaa sa 20 hangtod 19 ka mga eroplano matag adlaw. Ilang kuban matod bagini sa 26 ka mga J-16 fighter jets, napuno ka SU-30 fighter jets, duha ka mga Y-8 anti-submarine warning aircraft ug usa ka KJ-500 airborne. Tungod niini nagbahad garon ang Taiwan nga na sa mga eroplano sa China nga posible matud pang makapanikad gini nga na sa pagdepensa sa ilang nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 ang atong oras sa laing bayan og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga atong lakbitan kining Europa. Patay ang 8 ka tawo human nga nahagsa sa usa ka building ang ginasakyan na niini nga private plane dito sa Milan, Italy. Gikan sa Lenatia Airport paingon sa Sardinia Island, matud ba ang eroplano dihang nahagsa kini ngadto sa usa ka building. Matud sa mga nakakita sa insidente, nakadungog sila ga kusog nga pagbusikad human ang sambit nga insidente. Nasunog ang pipila ka mga sakyanang nakaparada ilawom sa maong building. Aban naway nataho nga namatay og nadamay dito nga Dabita. Ginasayod pa karon sa mga otoridad kung unsa gayod ang hinungdan sa nasampit nga insidente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:15 ang atong oras sa laing bahin. Pipila ka mga sibilyan ang namatay sa netabong pagbusikad sa usa ka mosque dito sa Kabul, Afghanistan. Sigon sa usa ka senior Taliban official. Gikan nayon sa tigpamaba sa Taliban nga si Zabihullah Mujahid. Ngayon ay tabo ang pagbusikad dool sa entrance sa Edgah Mosque dito sa Kabul.
Sa karon ginasuda pa sa mga awtoridad ang posibleng hinungdan o nagpaluyo sa nasampit nga panghitabo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:15 ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang nasudnon, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Unsa magiging organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa na maning panahon ron, uy. Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musamuta og galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskog yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride? Sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Aras lukob kabubudan, alas 5:18 na sa buntag. Sa mga tudling sa ito nga mga balitangan na sudnon karong buntaga. Nagahin na karon og abot sa 60 million doses sa COVID-19 na vaccine aron mabakunahan ang nasa 20 million ka mga kabatanunan og nganha kana sa lain-lain nga mga probinsya dinhi sa Pilipinas. Kana ang gi-anunsyo ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Din nakaandam na matud pa ang vaccine doses alang sa mga pilot implementation o alang sa pilot implementation. Alang sa kapin 17 milyon ka mga individual ang nasampit nga implementation. Unahong ginakonsidera ang pagbabakuna nga na sa mga batang nagpanoigon 12 hangtod 17 anyos nga adunay comorbidities. Sigon sa opisyal, ginaandam na usaban nila karon ang tanang mga utilities alang sa hingpit nga pagpatuman sa limited face-to-face sa classes sa mga low-risk areas dinhi sa atong nasod. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:20 ang atong oras sa laing bahin. Dugang tudling sa atong taho karong buntaga. Gikabalakan karong mawagtang ang interes sa mga butante sa posibilidad sa pag-sangat sa 2022 presidential elections ni Davao City Mayor o presidential daughter Sara Duterte Carpio. Matod sa usa ka political analyst nga si Professor Julio T. Hanke, nga padayong ginabitin karon ni Mayor Sara ang publiko kalambigit sa tuod nga plano nini karong umaabot nga piniliay.
kahinumdumang giangko ni Presidente Rodrigo Duterte. Ngamudagan pagka presidente ang iyang anak butang gi panghimakakan ni Mayor Inday. O guwapa siya ligon nga tataw kalambigit nini. Nagita matod pa sa publiko ang nung ane nga sistema o duwa nga nasa eleksyon. Inungdan nga di na angayan nga ikasuspend sa katawhan kung adunay posibilidad nga adunay withdrawal o kung ugaling man mupasang at uglaing kandidatura ang usa ka opisyal ngadto sa panggamhanan. Ni adtong adlaw nga Sabado nagsangad sa si Carpio sa Certificate of Candidacy alang sa re-election isip Davao City Mayor. Kinibisan pa man nga nanahimong front runner kini sa halos tanan nga National Presidential Pre-Election Survey. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:21 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Gitataw karon sa Commission on Elections ngadto sa mga kandidato ilaom sa usa ka political party o magkapartido lamang ang pwedeng makasubstitute. Ipadayagan ni COMELEC spokesperson James Jimenez nga walay katungod sa substitution na kunugaling ang usa ka kandidatong mudagan isip usa ka independent. Matod ni Jimenez, hangtod Nobyembre 15 lamang ang filing sa Certificate of Candidacy alang na itong substitution. Oga sa nasampit nga PETSA usab ang deadline sa withdrawal. Umana matod pa ini, posible matod pa ang substitution. Apa na gikinahanglan gayod nga sundon ang patakaran nganha sa COMELEC ug gikinahanglan nga magsumitro usab sa voluntary withdrawal sa ang usa ka individual nga gustong moatras nganha sa iyang posisyon. Apa na pwede matud ba ang voluntary withdrawal gikanayon sa COMELEC official? Kana kung ugaling magkauyon ang duha ka individual sa usa lamang ka partido. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:23 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Gimando na karon sa Department of Justice ngadto sa National Bureau of Investigation ang pag-build up sa mga kaso batok sa kapin usa ka gatos. Ang mga pulis nga nalambigit sa pagpatay sa anaas sa 50 ka mga drug personality sa taliwala sa giyera kontra droga sa gobyerno. Matug ang DOJ Secretary Minardo Guevara, ginaripaso na sa panel ang 50 ka mga drug war cases ug nakita ang posibleng criminal liability sa hanay sa mga kapulisan. Subay sa nakailam nga ebidensya sa PNP, pinaagi sa Internal Affairs Service gawa sa administrative liability. Mitumaw nga posibleng makasuhag kriminal ang mga pulis nga nalambigit nini. Ipaniguro sab ni Guevara nga andam ang DOJ nga makigalambigit nga na sa PNP sa pagpatigayon sa regular nga investigasyon sa mga drug war case. Aron makita kung lehitimo ang pagpatigayon sa operasyon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:24 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Gipanawagan karon sa Bangko Sentral sa Pilipinas ngadto sa Kongreso ang pagbaton og balaod batok sa coin hoarding. Kanahuman madiskubre ang anaa sa 50 million peso nga kantidad sa lain-laing mga barya nga gitago sa usa ka panimay dito sa Quezon City niadtong adlaw Biyernes. Dako ang pagtuo sa BSP nga adunay ogi kinahanglan na ang balaod aron na maproteksyonan ang integridad sa pagpanalapi dinhi sa nasod Pilipinas niadtong 2014. Gisangat nga na sa Kamara og Senado ang ginadusong balaod noon kalambigit sa coin hoarding. Apa na wa kini mipasar nga na sa duha ka kapunungan. Iya taga pagtataw sa BSP nga nagaresulta sa kakulangon sa barya ngadto sa merkado ang paghoard sa mga coins. Oga dili na nini mabalanse pa ang dagan o sirkulasyon sa atong pagpanalapi
sa bisan asang halapad nga merkado dinhi sa Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balita nga nasudnon karong buntag. Maayong buntag dai kay Jacqueline Hepulani, ha. Maayong buntag ha. Salamat sa pagpaminaw kay Siling Pulinar o kay Ka Jovi Maniwang Katagasan. Maayong buntag ninyo. Salamat sa iyong pagpaminaw. Oras sa Pilipinas. Ara 5:25 sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong iyagyag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Daghan ka nato ang nakasinati og sakit sa likod o low back pain. Unsa bay kinahanglan buhaton aron mawagtang kini? Una, huna-huna akong unsay hinungdan aron malikayan na kini sa sunod nga higayon, kaya nganong magsakit ang atong likod. Ang pagpanghapla sa Yaki Herbal Oil makatabang aron mawagtang ang mga sakit. Hilabi na kung ang hinungdan niini ang panuhot. Usay maglingkod manggod ta. Unya sington, igo daig electric fan, panuhot yun na, wa na ilain. Ang sakit sa likod, ang sakit nga makaapekto sa ato ang gusok o kining ribs, hangtod nga paingon na sa silong sa ato ang bitiis. O ngadto sa ato ang tiil. Kini nakakonekta sa upper o lower nga parte sa ato ang lawas. Kining dapita sa atong lawas kanunay mo sakit tungod sa kabugat nga ginadala niini. Ilabi na kadtong heavy weight, tambok na kaayo ba. Sumala pa sa English, low back pain can be due to either sprain or strain. Ang mga timailhan niini mao ang muscle spasms o pamaol, stiffness, batiyon o grabing sakit nga mudugay sa 42 hangtod ngadto sa 72 ka oras. Ang pipila sa hinungdan niini mao ang edad kung medyo wanggote na. Isti. Wanggote ba? Kanabang tigulang na. Nga manggawas na kini ang mga taong dunay spine problem, lumbar degenerative disc disease, kanang dunay rayuma ug uban pa. Pastilan, maoning dili na gyud malikayan sa usa ka tawo inig magkaedad na ta. Busa kining magkaedaran na naatay kanunay nga panghaplas, maintenance kumbaga, og ang Yaki Herbal Oil mao kana ang amo ang mairekomenda. Kini atong gamiton bago kita matulog. Sama sa among mga nauna na nga ginasulti, bisag wala tay batiyon, manghaplas kita para nganong hulaton pa man nato nga musakit nga pwede man nato nga bugngan o malikayan. Kay kung makapanghaplas ka na sa Yaki Herbal Oil, lami ang imong pamati, lami ang imong tulog, dili na tantong init o gamamahimo usab nga ihaplas kini sa mga kabataan. Kay magdula mampod na sila tibuok adlaw para malikayan ang mga katol-katol or mga skin disease sa atong mga babies. Alang sa inyong mga pangutana, mga higala, ani ang amo ang cell number 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:28 na sa buntag sa atong pagbalik mga balitang probinsyal, human lamang ini. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation.
Oras sa Pilipinas, alas 5.30 na sa buntag. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City beside Avon. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. May bundang sir, ako dahil si Boy Negro, taga Matalam yung Bugasong. Isang maya ni sir na kaya kung mga manok nangamatay na, isang maing tambalani, ay sa isa nakasakit, isa nangamatay, isang maing tambalani sir. Alam mo, ang manok ang daming sakit. Ang manok, ganito yan. 10 days old, gamitan mo ng B1NCD vaccine using killed vaccine. 2 months, gamitin mo rin ng Lasuta NCD vaccine. 3 months old, Lasuta NCD vaccine live pa rin. 4 months old, NCD vaccine killed vaccine. So, killed vaccine, last vaccination kasi 4.5 months old start mag onset na ang lieng, mangitlog na ang manok. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 34 minutos na human milabay, ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa itong balitang probinsyal, karong buntaga. Tinig ng... Nahugigan na ditong dapita sa may tawi-tawi. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Aresado ang tulo ka mga drug suspects sa humang nakuhaan sa abot sa 6.8 million peso nga ginudahang shabu sa gikasang bypass operation sa Philippine Marines sa PDEA o... Ingon man na PNP ditong dapida sa may probinsya sa Tawi-Tawi, gilhan o nailhan ang mga sospek nga sila Rodemir Hamseri Sapar, 21 anyos, Normilina Suldi Majid, 26 anyos, pulos mga residente sa barangay poblasyon. Samtang laing usama o si Hata Mauliba Sakiral, 28 anyos, nga taga-barangay Suang Pukol, dito sa munisipyo sa Bungaw. Dungan mga tinunan sa PDEA Barm o mga tropa sa Marine Battalion Landing Team, dihang gikasa ang anti-illegal drug operation dito sa Bangay Street, Barangay Poblasyon. Nakuha sa posisyon sa mga suspects ang kapin o sa kakilong shabu
o gaingon man mga draga para Fernelia, matod kang Colonel Romeo Racadio, ang commander sa Joint Task Force sa Tawi-Tawi nga resulta matod pagini nga na saan hanay nga pagaplanog ingon man koordinasyon nganha sa mga lain-laing ahensya sa gobyerno aron nga mapukan ang mga individual nga nagpayhot sa illegal nga droga didtong dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:35 ang atong oras sa laing bahin gikan sa may south sa Cotabato. Tinig ng kanayunan. Ugot nga seguridad ang ginapatuman karon sa PNP uban man ang militar nga nasa filing sa Certificate of Candidacy kon COC ngadto sa COMELEC offices. Hangtod o alang sa mga boat mudagan karong 2022 election sa matod kang attorney Jose Villanueva, Assistant Regional Director sa COMELEC 12 nga nakig-alayon sila nga as militar o kapulisan alang sa pagbantay sa seguridad o gauduna usab gibutang nga COVID-19 marshal nga maoy magsuta sa mga dokumento sa mga politiko nga mag-file sa COC. Una na, matod pa nga nag-inspect ang IATF sa mga buhatan sa COMELEC kung asa himuon ang filing sa COC. Saysay ni Villanueva, dili pa niya mabutyag kung may mga individual na nga nasita o gaingon man na papauli tungod sa basa violation na nganha sa minimum health protocol. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:36 sa isang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Oy, taga Mindanao kuno kini, nasiko pa dito nga dapita sa Maya, Luzon. Tinig ng kanayunan. Kasuan sa pagsubak sa Comprehensive Law on Firearms and Unlawful Manufacture, Sales, Acquisition and Disposition, ingon man, importation na ang pito ka mga armado nga suspect ngadto sa piskalya dito sa may Lanao del Sur. Kinahuman na madakpi sa inausang operasyon sa PNP og militar ang mga suspect nga mihimog pagpamusil o gaingerman nakiggukod ay ha nadakpan na sa kapulisan dito sa sitio Super Barangay Kurahab sa Malabang dito sa nasambit nga probinsya. Ang mga suspect nga dinakpan na ilang sila Alikhana Sarip, Tataw Sarip, Raufa Bangon, Jojo Maruhum, Naim Abdul, Faisal Dimao, o gaingon man kini nga Ryan Anwara Sarip nga pulo sa mga residente dito nga dapita o dito sa nasampit nga barangay na kumpiskara gikan sa mga suspect ang Barrett Caliber 50 with magazine, tulo ka LSCO M16 rifle, duha ka Colt M16 rifles, duha ka Caliber 45 og ammunitions. Ingon man, aduna usay mga fragmentation na grenade o klase-klase nga mga bala nga bit-bit sa mga sospetsado. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:38 ang atong oras, samtang sa laing bahin og dugang tudling sa atong taho karong buntaga gikan na ditong dapita sa may Caraga region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gihatagag pagtataw karon sa Adela Sierra Tia Memorial Medical Center sa Tandaga City sa Surigao del Sur nga halos sa puno na sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 ang ilang ospital. Sa pinakawahing gipalugwa nga datos, nakita nga mabot na sa 897 ka COVID-19 patients ang mga na-admit sa nasampit nga bahay tambalanan, kundin 725 ang na-discharge human nga naayo gigan sa maong Balatian, samtang 101 usab ang napatik nga namatay. Gani sa milabay nga paluga sa ilang datos sa as of October 2, anaa sa 91% na nga okupado ang COVID cardiac care unit kon CCU human nga nadungangag tulo ka mga pasyente ang natapdan sa COVID-19 nga gipansak didto sa ilang bahay tambalanan. Samtang sa COVID ward, moabot na sa 55% ang bed occupancy rate human nga dunay upat ka mga bagong na-admit tungod gihapon sa makamatay nga Balatian. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ora sa Pilipinas, alas 5:39 na sa buntaga balita gikan sa may Davao region. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Madayon gihapon ang Samal Island to Davao City Connector Project kon Davao Samal Bridge suma sa opisyal sa National Economic and Development Authority
kun Neda. Gikanayo ni Neda Davao Director Maria Lourdes Lim nga ana pa sa loan negotiation ang gobyerno sa Pilipinas o gobyerno sa China. Wapaw sa bapetsa alang sa ipahigayong groundbreaking sa naasoy nga proyekto. Nagapadayon usab ang road right-of-way acquisition sa pagpadala og notice of taking sa mga maapektuhang tag-iya og duna. Dako nga hagit usab alang sa proyekto ang procurement process sanglit na malambigit nini ang langyaw nga contractors. Gikumpirma usab ni Igako sa Mayor Al David Uy nga ginaplastar na sa Department of Finance ang loan agreement dali sa China o ga nakapili na usab ang Department of Public Works and Highways og bidder alang sa maong proyekto. Gibutyag usab niya nga dili maapektuhan sa election bond sa Enero 2022 ang nasampit nga proyekto. Ang Davao Samal Bridge usa ka two-way four-lane bridge nga dunay gitas og 3.86 kilometers, diin ang main bridge niini ang adunay gitas og 1.62 kilometers. Gilauman nga 60 months o 60 ka buwan kon 5 ka tuig nga magdagan ang pagtukod sa nasampit nga proyekto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:41 ang atong oras sa taho gikan gihapon sa Maya Davao Region. Tinig ng kanayunan. Nagbagula ang Department of Health 11 sa guidelines sa DOH Central Office kalabot sa home isolation sa mga COVID-19 na patients. Suma sa nagapangulo sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit nga si Dr. Rachel Pasion nga dili basta-basta nga kung anaaras by matawag na kining home isolation. Kinahanglan usab nga moagi sa assessment ang gambalay kung haom kini sa home isolation sama na lang kung adunay kaugalingong kwarto, banyo o aduna usab access sa uban pang amenities nga dili makaapekto sa uban pang nanimoyo sa nasampit nga gambalay. Mo subay usab sa pagsusi sa lisensyadong doktor ang pasyente kung mamahimo na kining mahimutan nga nasa home isolation o kung aduna ba kini lain pang mga balatian o kung aduna ba kini sintomas. Importante usab sumapa kaniya nga adunay komunikasyon sa healthcare provider nga magmonitor sa pasyente matag karon og unya. Kay numduman nga miuyon ang Davao City LGU sa home isolation human nga namatikdan niini nga padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 dito sa Davao City. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Alas 5:42 ang atong oras. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ito ang langkob sa atong mga taho karong buntaga sa atong pagbalik mga balitang lokal o atong suwayan nga makauban ang hepe sa Magpeta Municipal Police Station aron na mangayo kita ga dugang kasayuran kalambigit nining pinakabagong shooting incident no nahitabo niadtong nga adlaw nga Sabado diin nga gikamatay sa usa ka delivery rider kuno kini dinha nga dapita sa Maya Barangay Poblasyon nahitabo niadtong adlaw Sabado kana human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Hangad una sa imong orasan do alas 5:43 na sa buntag bango na aron makasilig na kangana sa imong nataran. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe bakaw, kapayo, kanunay, pagkana o MMV's Premium aron paspas ang pagkangko maayo ang resulta MMV's Premium maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Hi,
Hassle bang magpa-emission test? Mahabang pila? Mainit? At ang dami pang requirements? Hindi na ngayon. With Quick Motor Vehicle Inspection Technical Testing Services, ang one-stop private vehicle motor emission testing center na may kasama ng brake test, suspension test, side slip test, speedometer test, headlight test, at sonometer test. All in one. Gumagamit ng state-of-the-art inspection equipment ang Quick Motor Vets. Kaya 5 to 10 minutes lang, tapos kang testing ka. At ride all you can kana. Quick Motor Vets. Nasa Villa Marzo Street, Corner Bonifacio Street, Poblacion, Kidapawan City. Oras sa Pilipinas, sa 45 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 5.45, kamo pa rin nagpaminaw nga sa inyong tulumanong Tinig ng Bayan sa Joy FM. Kinabawan, ningtang na at makauban ang hepe din ha sa Magpet Municipal Police Station na bangayo kita gadugang kasayuran. Kinambigit ni ining pinakabagong shooting incident no, na hitabo sa weekend. Oo, din hang bahina sa may barangay poblasyon. Si Major Marvin Karisma at makauban karong buntaga. Hello sir, maayong buntag. Live ta nga sa programa nga Tinig ng Bayan sa Joy FM. Kinabawan. Hello sir, maayong buntag sa Tekpaminano sa JFN Kidapawan. Opo, sir, can you tell us sa initial investigation ninyo karon sa unsa paagi na hitabo kining pagpamusil sir din ha, particular sa may barangay poblasyon o kinsang nanahimong biktima ini sir? Okay no. Balik katong kuan katong October 2, 2021 mga alauna na imidya sa hapon. Na hitabo nga pagpamusil do sa may kuan dapat sa may Alson sa Avenue sa barangay poblasyon Magpit Tabato. So, highway lang ni sir? Highway lang ni siya, dapat sa dalan. Okay, sige sir. Tapos kani katong biktima, nailan kani nga si John Paul Pakot, 28 years old, minyo kini. O sa kini kakuan, delivery driver sa GNT, na nagapuyo sa Purok Avocado, barangay niyo Bulatukan, makilala, Tapato. So, habang nag-deliver kani siya sa Disatong area, pag-abot dito sa itong incident nga ito buwan, na'y mga suspect, no? Na'y posil sa iya na nakasakay o motor, pagkahuman, sa pagpamasil ni Sibat Gini, pato Kidapawan. Noon sang hitabuan ni sir, nakatindog lang ba ning biktima or gabiyahe siya, gidikita nining mga suspect? Sa initial investigation, ang kanyang biktima, nakaunong naman siya. Hinahinay niya nga nagbiyahe pagkaman ni Unong unya pataw-taod ni abotong mga suspect na tawalo gisundan ba siya or sa basta kay pagkaban nato gi pusil na siya without any provocation gi pusil siya and subay sa investigation sir nganong nabot din sa may naigihatod ba ni nga delivery gining maong biktima sir along din sa may poblasyon area sir. Oh, so by sa investigation na sa giyatog nga delivery diri sa Magpet area sa Magpet no nga nakaabot di dira ang biktima. And this time may mga nakuha ba mong witnesses sir o mga CCTVs kalambigit sa mong insidente? Mapana isa sa ginakandak na to follow up investigation no regarding sa mga witnesses. May mga witnesses nga nag-istorya pero ginabalit sa mga ginato ang ilang mga statement. And then sa area natay gina tanapod nga lugar dito kung may mga CCTV mapapuntog isa sa IFA i-follow ko kakaroon para makita na to kung at least may ilan man lang kung kinsa mga suspect pinagi sa CCTV kung nakagit man sila dito katong rasa to. So pila kasamad pino sila na angkon ini nga maong biktima sa rogong sa matang sa armas gigamit sa mga suspect? Balis ako ang balis sa initial investigation sa makita lang na to no. Multiple gunshot wounds man na hiyaguban sa biktima, mga upat ka sa madni. O base po sa kuan, base po sa pieces of evidence na nakalat na kuan dito sa may area, upat ka fire cartridge na bilit to be from 9mm caliber pistol ang gigamit. No? So hinsulod yun yung upat ka bala nga nasa iyang lawas, sir? Most probably nisulid ng upat ka bala sa iyang lawas. And this time mga motive na ba mong ginalili karon sir or may statement ba ang pamilya, may bahad ba batok na ning mong biktima sir? Mao pa lang isa sa gina follow up ya para to karon kung unsa gyud ang motibo ani kay nganong i-pusil man gina siya at the same time magtanak ya pa nag follow up investigation o makiginabi sa pamilya sa biktima kung nakadawat pa rin siya mga threat, no? O ato po, ginatanaw kung unsa po ang background aning biktima.
Mm-hmm. And based sa record sa PNP, sir, may mga natuki na mo, sir? So far, diri sa mag-fit in TAs, wala man siya record diri sa Amoa. So, bapaling siya sa atong karang-karang, atong ikanok-kanok para investigation, kung sabi kita ang background nani. Mm-hmm. Layo ba kini sa ang gulong tuli, sir? Kaya deliverer ba kini? Basig adunay kwarta nga bit-bit o mga gamit usab nga bit-bit nga posibleng madagit sa mga suspect. Wala man po kay intact mo po ng iyang koleksyon, naman po itong mga ipang-deliver pa niya, naman po. So wala nawala siya nga gamit. Mm-hmm. Unsa sa loob ining mga suspect, sir, sigun sa mga witnesses nga inyong nakahinabi? Base sa mga witnesses, nagsuot daw sila itong t-shirt ang gisulod nila. Mm-hmm. Naka-helmet pa ba niya o face shield lang, sir? O face mask? So far, wala daw naka... Wala man na-estate ko. Doon sa basta kay kalit pa lang doon ang panghitabo. So, ang t-shirt lang ang ilang nakita na, na itom daw ang t-shirt. Mm-hmm. And dool ba ang ang distansya sa biktima o sa suspect, sir? Diyang naitabo ang insidente, sir? Dool yun sila. Kay Morgitaparan mag-un ni siya. Okay. So subay sa inyo hang pagtuki usab nga na sa matang sa o pamaagi sa pagpamusil, matawag ba natong usab professional ba ning mga tawhana, sir, sa pamaagi sa pagluthang ining biktima? Dili po ta man kaingon tong professional, no, kay basta kay ang kon nito is agi pusil lang gid siya. Wala ta kabalo unsa klaseng ng mga suspect ni sila. Mm-hmm. Wala pa takabalo. And this time, wa pag official nga mga witnesses karong gikuptan ang PNP, sir, kalambigit nini? So far sa pagkakaroon, wala pa kita gikuptan nga official nga witnesses yun. So magyong tanang among kuan, ipanawagan na lang po dun ta, no? Sa mga residente din sa Magpit, nga kung ay nakakita yun, kung pwede, mo add to sila din sa estasyon para malinawan yung kining nga insidente o matabangan na po ang biktima para ma-solve din krimen o matagaan po siya upan kining justisya. Dili ba bag kini mistaken identity, sir? Naka-helmet ba ning maong biktima o makita ba ning nawong ini kung ugaling maog bagyod kini ang posibleng target sa mga suspect? Wala pa ta makakuha na kung mistaken identity. Isa pa po na sa itong mga imbestigahan po. Okay po. So, ikapilang insidente ni sir sa shooting dinha sa Magpet, munisipyo sa Magpet, sir? Karong tuiga? Karong tuiga, sa akong pagkahibalo, burag first pa lang ni siya na insidente, karong tuiga. Mm-hmm. And sigurado, ang mamahimong komento sa pipila ni ini, asa dapita din hi, aduna ba'y police sa visibility usab along National Highway, sir, dinha sa area sa Magpet. And unsay mamahimong inisyatiba karon human ining maong insidente, sir, in terms sa security measures sa dinha ang dapita? So para may mga police visibility man kita ginapakandakt sa highway o sabi sa nasa nga lugar sa kuhan sa Magpet, nagatuyot-tuyot malanggol po da itong patrol. Dili man gid ni siya ingon nga kanang permanente, so nagkataon lang gid pod siguro nga kapang time wala na agian ang wala ka agian patrol dito. So ang isa sa preventive measures na to ani i-continue sa pangatong kan pagandak og checkpoint og ang pag police visibility i-enhance pagid nato ni kay para at least sa preventive measures na to nga dili na ni mo sab insidente. Okay ni nga insidente, makonsider man nato kining isolated, sir, og dili kini why kalambigitan kini sa daw security threat dinha karon na sa kahimtang sa Magpet? Oo, makakonsider tani nga mga ako na isolated case lang ni siya. Okay po. Sir, asa paingon kini nga mga suspect, last na lang, asa paingon kini nga mga suspect, sir, o usang matang sa motor ko no ang bit-bit ini? Basis sa statement sa mga witnesses dito, pato daw o kuan, pato o kidapawan ang mga suspect o nakasakay po daw ni sila sa motor ang gisakyan sa mga suspect. Mm-hmm. Wa po na mention, sir, unsang klase sa motor, sir? Dagko ba o kining mga scooter o kining mga unsang matang sa single type ng motorsiklo? Matod pa sa kuan, matod pa sa mga kuan sa witnesses ang gigamit daw ng motor XRM, no? XRM color iton. Mm-hmm. Okay po. Sir, aduna kay apila karon panawagan nga nausaba sa mga individual nga posibleng mga witness sa kalambigit ni mong insidente?
Oh, akong ginapanawagan no, sa mga kuan, concerned citizen dire sa Magpit Municipality nga kung namoy na matikdan o kung namo apang higayon na to, mamalayog lang ko nga mo adto dire sa police station aron mohatag sa iyong statement o para pod nga matabangan ako ning pamilya sa biktima aron matagal og justisya. O para pod sa kalinaw dire sa Magpit nga magtinabangay kita para ma-maintainar ang peace and order situation dili sa kwan sa Magpit. Okay po. Daghang kayong salamat, sir, ha, sa panahon nga imong gigahin din sa Tinig ng Bayan, Major Marvin Karisma, Maayong Buntag. O daghang salamat, sir, sa panahon imong gigahin din sa Tinig ng Bayan. Okay, sir. Daghang salamat po. Ingat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7. Joy FM. Inyong nadunggan ang hepe sa Magpeda Municipal Police Station, no? Kalambigin nining bagong shooting incident na bating na itong adlaw nga Sabado ala 1:30 sa hapon din ni along National Highway, no? Diin ang nanahimong biktima si John Paul Pakot. Mulupyo din na sa may munisipyo sa Makilala o Barangay New o Old Bulatukan kini na mention kaganya ni hepe. Usa ka delivery rider kini sa JNT, no, delivery rider dihang gidikitan kini sa mga mamumuno o giluthang inungdan nga nabugto ang kinabuhi nini. Alas 5:56 ang atong oras kung kinsa ka ng mga witnesses nakakita in town, tabang kita nga na sa investigasyon sa PNP aron ma-resolba o mahatag ang hustisya nganha sa biktima. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lokob kabubudan na alas 5:56 na sa buntag sa mga dugang tudling sa atong mga taho karong buntag. Kinsa ba yung mga naka-file o certificate of candidacy nga nasa inyong mga munisipyo? Tinig ng Bayan. Dinhi sa atong probinsya, ubay-ubay na ang mga nag-file, no, sa makita nato sa social media. O dinhi sa Dakbayan, Skinabawan, nag-file na sila ni Attorney Paulo Evangelista, mudagan din ni pagka-mayor, no? Kisa ba vice niya? Daga, no? Nakita po nato dito ang mga incumbent, halos tanan ng mga city councilors ang nag-file na uban na kaniya under Nacionalista Party, no? Uban niyang nag-file sila ni, kinsa ba itong mga opisyala to? Nacionalista Party sila ni si Marites Malaluan, pagka vice alcalde di ay. Okay. Ang pagka-mayor si Attorney Paulo Evangelista, ang vice niya si Marites Malaluan. Incumbent kining konsehal dinis Dakbayan, Skinapawan. Samtang midagan usab alang sa re-electionist kini sila ni Pipoy Dizon, Galen Ray Lonzaga, bago kini si Nari Amador, incumbent kini Carlo Agamon, incumbent Lauro Tainan, incumbent Irina Claire Pagal, bago kini Rochelle Gantuangco, bago usab kini o si kanhing Councilor Judith Navarra, okay, nag-file usab kini si former councilor Judith Navarra. Og ubay-ubay ang mga nag-file usaba din sa hawanan sa probinsya. Kinsa ba naka-file kagahapon o na itong milabay nga adlaw sa may province si Congressman Rudy Kawagdan na nag-file na sa iyang certificate of candidacy. Kinsa pa si Jun Obelio, mudagan isip board of board member din sa segundo distrito. Si Ray Pagal, oo, nag-file na pod. Mudagan pagka board member din higapon sa probinsya sa Cotabato. Tinig. O, din segundo distrito sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. At ang inyong mga dugang pang detalye, kalambigin na ng filing na to sa Certificate of Candidacy. Hangtod na karong petsa 8 ning buwan sa Oktubre. O sa nasudnon po nato, nag-file na si Bongo, pagka vice presidente. Nag-file na usab pagka presidente si Manny Pacquiao. Oo. Ang iyang vice si Lito Atienza. Okay. Ang mag-file pa usab ako no, no? Doon na pa yung mag-file ng mga tag-aspang mga opisyal. Karong adlaw schedule nila, no, katong mga dagko bitang mga partido gitagdang mag-file na karong adlaw. Alas 5:59 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alang sa inyo mga punto di vista, isan lamang ka na sa 09500-272712 ang atong numero. Atong sublion 09500-272712, no, aron makapadayag kamo sa inyong mga gustong ilakbita ngani sa atong tulumanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kagahapong o na itong milabay ang adlong Sabado day, giturn over na ang abot sa 3.3 million peso nga birthing center din ha sa may barangay Ilumabis
ning dakbayan sa Kinabawan. Gipatigayon kini uban ang mga lokal nga opisyal dinis dakbayan o gaingon man mga tinunan gikan sa City Health Office, gipangunahan ni Dr. Jocelyn Enchenso o gaingon man mga barangay officials dina sa Ilumabi sa pagpanguna ni Kapitan Jimmy Mantawil uban ang iyang mga barangay kagawad. Impunto alas 6 na ang atong oras. Wala na kita igong oras sa atong pagpanaguban ning taknaa. Musulod na si kaubang Loy Rosario alang sa mga dugang hisgutanan karong buntag. Atong partner nga rin si kaubang Grace kini si Tinig 43 John Andrew Tabugok manamilit ganyo yung banggaingon ang nagpakabarang katauhan may matawag dalungan sa marambuon nga kadilingban. Mayang buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao to nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Maunang kuyawan na ko sir. Perti gid na akong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon. Soft drinks, tapos kaning garlic plus, usagin ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning garlic plus nga naa na'y vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal. Ug kaluoy sa Ginoo, normal na siya.